Gilipay si Jesus sa Espiritu Santo. Lucas Kapitulo 10 versikulo 21-24. Niadtong higayuna gilipay gayud si Jesus sa Espiritu Santo. Ug mingon siya, Amahan, nga tag-iya sa langit ug sa yuta, gidayeg ko ikaw tungod kay ang kamatuoran nga gililong mo sa mga tawo nga giilang maalam ug may taas nga kahibalo, gipasabot mo sa mga tawo nga gamay lang ug kaalam sama sa mga bata. Amahan, salamat gayud nga mao kana ang imong kabubaton. Pagkahuman ni adto, mingon si Jesus sa mga tawo, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Ang amahan lang ang nakaila kanako nga iyang anak. Ug ang nakaila sa amahan ako lang gayud nga iyang anak ug ang mga tawo nga buot kung ipaila kanya. Anya miatubang si Jesus sa iyang mga sumusunod ug misalti kanila nga sila lang, bulahan kamo tungod kay nakita gayud ninyo ang akong mga gipangbuhat. Sa pagkatinuod, daghan ang mga propeta ug mga hari kaniadto nga nang andoy nga makakita ug makadungog sa inyong nakita ug nadungog karon, apan wala kini nahitabo sa ilang panahon.